Ambulansya nga iya sa Canlaon City LGU natagak kilid sa sapa sa Valle Hermoso, Negros Oriental. Nahitabo ang insidente kagahapon sa buntag. Gawas sa mga pangus, luwas ra ang driver nga si Josefino Manila. Matod sa driver, gikan siya naghatod og pasyente sa San Carlos City, Negros Occidental. Samtang pabalik na siya ug nagsubay sa National Highway pauli sa Canlaon City, nilikay matud pa siya sa usa ka motorsiklo. Apan nalak ang manubela sa sakyanan, hinungdan nga milaho siya sa bakilid diretso sa sapa. Ang driver nga mikamang padulong sa kalsada, daling gitabangan sa usa ka rider aron madala siya dayon sa ospital. Giabaga sa Canlaon City LGU ang galastuhan sa pagpatambal sa maong driver. Malubog ako ang pagkanalakman, ako lang judo yun, kaya rin ako gusto maganto ang motor